Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo mana kaninyo. Maanaw sab kanimo. Mga igsoon karong adlaw ato ang gisaulog ang solemnidad sa balaang ngalan ni Jesus o Most Holy Name of Jesus. Aron mahimo kitang andam ni Santos nga misa, maghinulsulon na kita sa atong mga sala, pangayo nato sa Dios yang dakong kaluoy o pasaylo. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako iyamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ko kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon ng atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit, o kadait sa mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawatang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa imaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita, Ginoo, itugot nga kaming nagsimba sa ngalan ni Jesus og nagapahimulo sa iyang katamis nining kinabuya. Motugubon ta sa kalipayng tunhay diya sa amahanong puloy-anan sa langit. Diin buhi siya og hari uban kanimo diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kahangtuhuran. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Eksodo. Si Moises miingon sa Dios, "Kung adtuon ko ang mga Israelita, ug ingnan ko sila, ang Dios sa inyong mga katigulangan, nagpadala kanako nganhi kaninyo, ug nangutana sila kanako, kinsa may iyang ngalan, unsa may akong itubag kanila." Ang Dios miingon kang Moises, "Ako mao, ako." Ingna ang Israelita, si ako, mao ang nagpadala kanako nganhi kaninyo. Unya mingon pag-usab ang Dios, kini ang isulti sa mga Israelita, ang Ginoo, ang Dios sa inyong mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, nagpadala kanako nganhi kaninyo. Mao kini ang akong ngalan, hangtod sa kahangturan. Kini ang iyang ingalan kanako sa maabot nga mga kaliwat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Luwas sa kami, O Ginoo, aron magpasalamat kami sa imong balaang ngalan. Luwas sa kami, O Ginoo, aron magpasalamat kami
sa imong balaang ngalan. Pasalamati ang Ginoo, isang yaw ang iyang pagkagamhanan. Ipaila sa mga nasod ang iyang nahimo. Awiti siyag mga pagdaig. Isugilon ang mga kahibulungang butang nga iyang nabuhay. Luwasa ka, O Ginoo, aron magpasalamat kami sa imong balaang halal. Paglipay nga kita iyahan, paglipay kamong tanan nga nagsimba sa Ginoo. Pakita kamo sa Ginoo, pakita kanimo sa Ginoo. Simbaha siya kanunay, luwas sa kami Ginoo, aron magpasalamat kami sa imong balaang ngalan. Hinumdumi ang mga kahibulungang butang nga iyang gibuhat, ang iyang mga milagro ug mga hukom. Kamong mga kaliwat ni Abraham nga iyang sulugoon, kamong mga kaliwat ni Jacob nga pinili niya. Luwas sa kami, Ginoo, aron magpasalamat kami sa imong balaang ngalan. Siya nga atong Ginoo, mao ang atong Dios. Ang iyang mga sugo alang sa tibuok kalibutan. Tumano niya kanunay ang mga kasabutan nga iyang kipasiugdahan. Ang iyang mga nasaan alang sa libo ka kaliwatan. Luwas Sa sa kami, kami, O Ginoo, aron magpasalamat kami sa imong balaang ngalan. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro nga napuno sa Espiritu Santo mitubag kanila. Mga pangulo sa katawhan ug mga kadagkuan sa templo. Kon kami gisukit-sukit karon mahitungod sa maayong buhat nga nahimo alang sa bakol. Usaon sang paghihasiya na ayo. Nan, angay masayod kamong tanan ug ang tanang katawhan sa Israel. Nga kining tawhana nga nagtindog dinhi sa inyong atubangan, na ayo sa hingpit pinaagi sa gahom sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon. Katong inyong gilansang sa krus ug unya gibanhaw sa Dios. Si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod ug balay, nahimo hinuon nga labing importanteng bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya,
Kay wala na laing ngalan sa tibuok kalibutan, nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan, nga makaluwas kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. Sa pagkaikawalo kaadlaw nga maunay ihimo sa seremonya sa pagtuli sa bata, ginganlan siya Hesus. Ang ngalan nga gisulti sa anghel kang Maria sa wala pa ipanamkon ang bata. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Ego ikaw. Mayong buntag kanatong tanan. Na ako'y mabantayan basta Saturday or first Friday nga mga misa, makabantay gyud ko nga naamo. Nga naman, manimahong haplas. Oo, manimahong haplas. Oo. Mga igsuon, sa atong kasinatian, labi na sa mga estudyante pa ta, ni agi magita estudyante, na ay pangalan nga kung makadungog ta, ganahan ta, malipay ta. Napoy mga pangalan nga kung makadungog ta, mahadlok ta o maratol ta. Na ay pangalan nga ganahan kinatong hisgutan, labi nag trending o sikat. Pero na ay pangalan nga kung mahimo di lang nato hisgutan pod. Na ay pangalan nga dali ra kayo doolon. Napoy pangalan nga makaingon ta sa ngan pa lang wa na gitay malaom ana, di na kita kalaom. Mga igsuon, ang pangalan naghatag kana og nagdala kana siya og gahom. Ang pangalan, no? The name has power. Karon ang pangutana, unsay pangalan nimo? Kaila pa kasi mo pangalan? Hinaot na kaila ka. Pero not only by letters and words, kundi nakaila po ka by purpose and by dignity. Kaya atong pangalan, aduna man ay katuyuan o aduna po na ay kaugalingong dignidad. Karong adlaw atong gisaulog ang solemnidad sa balaang ngalan ni Jesus, the most holy name of Jesus. Mga igsoon, espesyal kini kaayong pangalan ni Jesus. Kay di lang kini nagdala og gahom, kundi nagdala usab kini og gugma og kalinaw. Gani kanang uban diha nga moingon nga nasudlan og daotang espiritu, unsa na kinahanglan i-exorcise, bisag unsa pa kadaghas asin og holy water imong ibo ana. Kung dili ka mo ingon in the name of Jesus, di gyud mahadlok ang daotang espiritu. Pero bisan pag way asin, way tubig, from the deepest part of your heart or self, mo ingon ka, sa ngalan ni Jesus, tabangi in taon ako, tabangi in taon siya. Diha makasinati ka og kahupay, diha makasinati kag sinugdanan sa kalinaw. Kay sa tanang pangalan, lahi ra gyud ang pangalan ni Jesus. Kaya ang iyang pangalan, wa lang magdaggahom, nagdausab og gugma o kalinaw. Mga igsuon, hinaot, kada adlaw, mumata mo gitaw, kung buhi pa man gyud gani tayo nigmata nato,
og inikatog nato. Ang una utag pangalan nga sangpito nato o katapusan natong isulti, ang pangalan unta ni Hesus. Ang unang pangalan inigmata nato nga pangitaon, ang pangalan unta ni Hesus. O kini kagabi ang katapusang pangalan nga ato ang angay hinumduman, ang pangalan unta sa atong Ginoong Hesus. Mga igsoon, kung ang imong pangalan adunay dignidad o purpose, ang pangalan sa Ginoo nagdala sa tanan. Apil pod sa ato ang pagkamakasasala sa pangalan ni Hesus, nagdala kini og kapasayloan. Diha sa to ebanghelyo, ginganlan ang bata og Hesus, ang pangalan nga gisulti sa anghel sa dihang nagpakita siya kaniya. Amen. Palihog manindog. Ato ipadaya ato hiniusang pagtuo kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, o kang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, kisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa ikatulog kadlaw na banhaw, misaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya ron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kabitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Amen. Walay laing ngalan nga makaluwas gawas sa balaang ngalan ni Hesus. Busa diha sa atong pagsangpit sa iyang ngalan mo ingon kita, Hesus, anak sa Dios, kaluy-i kami. Anak sa Diyos, kaluy-i kami. Ang atong Santo Papa Leo, ang atong Obispo Alberto, mga pari, og sa tanang nag-alagad sa simbahan, ligon unta diha sa ilang pagsangyaw, sa himaya sa balaang ngalan ni Hesus, magampo kita sa Ginoo. Hesus, anak sa Diyos, kaluy-i kami. Nga ang tanang kanasuran sa kalibutan, magtahod sa ngalan ni Hesus, ug mouswag diha sa katarong, kaangayan ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Hesus, anak sa Diyos, kaluy-i kami. Nga ang mga nag-antos sa kalisod, mga nagsubo, ug ang mga magmasakiton, gumikan sa mga katalagman, gubat ug kawadon, mahupay ug matabangan unta, pinaagi sa kasing-kasing nga pagsangpit sa balaang ngalan ni Hesus, magampo kita sa Ginoo. Hesus, anak sa Diyos, kaluy-i kami. Nga ang mga makasasala, makasinati ug paglaom, pasaylo ug kalinaw, tungod sa pagtawag sa balaang ngalan ni Hesus, magampo kita sa Ginoo. Hesus, anak sa Diyos, kaluy-i kami. Nga imong isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, ngang halang doon Teopelo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Hesus, anak sa Diyos, kaluy-i kami. Nga ang mga nangamatay nga hingpit nga maglaom kang Hesus, makasudong na unta kaniya, didto sa himaya sa langit, magampo kita sa Ginoo. Hesus, anak sa Diyos, kaluy-i taon kami. Ginoong Diyos, ligo na kami sa among kahuyang, pasayloa kami sa among mga sala, diha sa among pagtahod o pagpasidungog sa balaang ngalan ni Hesus, nga imong anak, nga uban kanimo o sa Espiritu Santo, buhi hangtod sa kahangturan. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan,
kay gikan sa imong kamangging hatagun, nadawat na mo kining among gihalad, ang panugbino nga abot sa yuta, ug ginamasa kamot sa mga tao, nahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong mga halad og sakripisyo, dawaton sa amahan makagagahom sa tanan. Dawat ununtas Ginoong sakripisyo gikan sa imong mangkamot, alang sa pagdaig paghimay sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok ng santos nga simbahan. Makagagahom nga amahan, pinagi sa maluluyong pangaliya sa imong anak. Imo ang takos nga imong dawaton ang among mga gasa, kaysa pagsangpit namo kang Hesus, kutob sa pangayoon namo sa iyang ngalan, malaumon man kami nga madangat gayud namo kini sa walay duha-duha. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Maanaw sab kanimo, Hibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong, Angay ug matarong gayud among katungdanan ug among kaluwasan kanunay. Nganhi og sa tanang dapit ang pagpasalamat kanimo Ginoo, santos nga amahan makagagahom og tunhay nga Dios. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ipadala mo kanamo ang imong bugtong anak nga nagdala sa ngalan nga naghisgot sa kaluwasan, aron iya kaming masakmit gikan sa kaulipnan sa sala. Among karaang kaaway o pinaagi siyang pagpatik kanamo sa iyang ngalan isip imong mga anak. Iya kami gitawag sa pag-ambit sa himaya sa imong gingharian. Kini mao ang ngalan sa among pagpasalamat, at ubangan ini ngalana ang tanang muluhod. Kini mao ang ngalan nga among gisangpit isip dalang panan sa tanang katalagman nining kinabuhia ug among lig-on nga abyan sa takna sa kamatayon. Busa mudoyo kami uban sa tibuok binuhatan sa pagdaig sa ngalan sa among pag-awit uban sa mga kuro sa kalangitan sa walay katapusang awit sa imong himaya. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kahagahon.
ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kaitaasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kaitaasan. Santos kayo di kao Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha si sapan. Mipasalamat kanimo Amahan. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itukyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat pag-usab kanimo Amahan. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami sa paghigugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Arsobispo, sa makaabag nga obispo sa tanang mga kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag ana kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa Amahan, gamit ang pagampo itudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit ang kalanom namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo
Magpasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinunualua sa kami sa darautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mailayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ging harian ang gahom kang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayo tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw kahiusa, kay ikaw buhi ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ato'y pakita ang timaan sa ato ang panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo apan pamulong mo lamang ug mamaya ko. Tos komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Itugot Ginoo nga tungod sa imong kaluoy, pinaagi ni Santos nga Eucharistia, kapasidunggan unta namo sa angaying paghalad ang Ginoong Hesus. Tungod sa iyang ngalan, nagbuot ka nga pagabudhian siya sa tanan ug sila makakaplag sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dala ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.